Gitayog sa magnitude 4.6 nga linog ang Naval Biliran kaganihang buntag. Ang detalye ni Nico Sereno. Base sa datos sa FIVOX, nahitabo ang pagtayog alas 9:56 kaganihang buntag. Ang sentro sa linog nahimutang sa kasadpan sa Naval Biliran, di na sinati ang Intensity 5. Naa sa Intensity 4 ang mga lugar sa Almeria, Biliran ug Leyte. Wa pa maabti og usa ka oras, laing linog nga dunay gikusgon nga 3.8 ang subling mitayog sa Naval Biliran base gihapon sa monitoring sa FIVOX. Sa post ni Chestan Estman, nakita ang pagpanggawas sa pipila ka mga pasyente sa Naval Biliran Hospital. Matud niya, kadyot ra ang linog apan nanaog ang mga pasyente tungod sa kakusog sa pagtayog nga ilang nasinati. Makita ang uban nga gibitbit o giisa mga dextrose sa mga pasyente. Ug gihang mitayog ang ikaduhang linog, subling minaog ang mga pasyente kauban ng ilang makabanay paggawas na sab sa ospital. Sa monitoring sa Office of the Civil Defense 8, walay dakong kadaot nga namugna sa duha ka mga linog kaganiha sa Naval Biliran. Apan padayon gihapon ang ilang gihimo nga monitoring sa mga lugar nga apektado sa pagtayog. Nico Sereno, Balitang Bisdak.